Operasyon sa BRT mga katropa. Wa pa gyud mahibaw og kanusa ang pizza. Sa pag-operate niini mga igala. Sa paglusad niini mga katropa. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni Katrupang Almi Mata. Live report. Yes, wala pa yung opisyal na pizza sa paglunsad sa Cebu Bus Rapid Transit kon BRT Phase 1. Sumala ni Mayor Nestor Archivala. Nagpaabot gihapon ang syudad sa Malacañang sa schedule sa inauguration. Si Konsehal Winston Pipito, chairman sa City Council Transportation Committee, nanawagan kang Presidente Marcos nga paspasan ang paghuman sa proyekto nga gila nga solusyon sa grabe nga traffic ug dili kasaligan nga public transport sa Sugbo. Ang proyekto naglakip sa 13 kilometros nga ruta gikan SRP padulong sa Cebu IT Park uban sa 17 ka estasyon ug dedicated lanes. Gisugod usab ni Archivala nga i-adjust ang dry run route sa SRP ngadto sa South Bus Terminal, Fuente Osmeña ug Ayala. Ang Cebu BRT napakya sa unang giplanong Disyembre nga launch ug tungod sa balik-balik nga delay gibawi sa World Bank ang pundo para sa packages 2 ug 3. Samtang ang package 1 nagpabilin apan kinahanglan mapadali ang progreso sa dili pa mahuman ang loan sa 2026. Kung malansad karong tuiga, magsugod ang operasyon human sa hapit 3 ka dekada nga plano nga napugan sa leadership changes, right of way issues, heritage concern ug political priorities. Mga katropa, alang sa mabahimsog sa panlawas, inumong Santhona Plus Gold alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Exciting! Good morning.